Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Duha na ang na-report nga patay samtang kapin 12,000 ka residente ang gipabakod sa St. Bernard, Southern Leyte human sa pagbaha, landslide ug pagkaguba sa infrastruktura nga dala sa bagyong Tino. Sumala kini sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council karong Martes, November 4. Sumala sa MDRRMC 3,852 kapamilya o 12,507 ka individual gikan sa 30 ka barangay ang napugos nga mobiya sa ilang mga balay. Temporaryo silang nagpuyo sa evacuation centers ug host barangays. Ang mga namatay nga biktima, residente sa barangay Carnaga samtang usa pa gikan sa barangay Katmon. Na-report ang pagbaha gikan alauna hangtod alas 4 sa hapon sa Carnaga, San Isidro, Mahayahay, Tambis 1, Apuyan ug Kabagawan kaniadtong Lunes, November 3. Adunay minor nga landslide sa Tabon-Tabon Diversion Road samtang dili maagian ang St. Bernard Hinunangan Diversion Road tungod sa mga sakyanang na-stuck. Pipila ka tulay usab ang naguba lakip na sa Libas, Magatas ug ang Old Gensaugon Footbridge. Nagsugod ang brownout alas 9:42 sa gabi kaniadtong Lunes ug pipila ka barangay lakip na ang Himatagon, San Isidro, Malibago ug Mahayahay ang naka-eksperyensya sa pagputol sa supply sa tubig. Naay problema sa komunikasyon tungod sa network failure. Hinungdan nga nakadepende ang responders sa Starlink o VHF radios alang sa koordinasyon. As of Tuesday morning, nagpabilin nga red alert ang water level sa munisipyo samtang 6 ka trailer truck o 15 ka driver ang na-stranded tungod sa dili magian nga mga kalsada. Nagpabilin sa blue alert status ang lokal nga Disaster Council sukad pa ni Nobyembre 2 og nagpadayon sa pagmonitor sa panahon uban ang kooperasyon sa PAGASA, Department of the Interior and Local Government ug Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa karon adunay panawagan nga donasyon alang sa mga residente nga nagpuyo sa kabukiran ug duol sa kasubaan nga grabeng naapektuhan sa bagyong Tino. Tubig, mga sinina ug pagkaon ang nakita nga importanteng panginahanglan sa mga apektado. Kinsa lang mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.